Kinsay isog dila! Gawas! Ang isog! Hoy! Jose! Isa isog! Ako! Isog ko! Isog ka, sir? Uban ni ko, sir, behatol sa among balay. Ngit-ngit kay, sir, basin na ay wak-wak. Dando, unsa man yung kisende mo na ako nga I love you gang. Magkita tas Jollibee. Murag siguradong di guni para ako. Kining wrong send. O anak, mao kini ang bag-o nimo nga yaya. Gwapa siya no? Oh, kiss yaya. Dili ko maoy. Ngano man, sa problema. Nalaparuhan si Papa, anak, pagkiste gahapon. Why bayot magchika ta? Describe your first time. Sakit, guot, muagas ang dugo, hapdos, agay, aroy, giduot pa jud, ibot na sad. Di ka kasabot sa imong bation, sister. Iyon ana di ay ang mag-blood donor. Nay, first time ko nakasunod og gay bar gabi inay ba? Bibo man ka nagsinanggitay diha nay no mga bayot. Sinanggitay mo lang? Unya. Kita ba'y pinagkakusukig bisinggit ka bayot dito? May lain pa? Si tatay. Bagad, ngadto sa iyang ugangan. Kining iuli lang nako ni akong asawa nga buktat. Oh, nga naman. Kagahapon pa lang ganyan magkikasal. Maulay ginay problema pa. Paghani mo na mo gahapon. Pwerte mang tuwang-tuwang oy. Gidagat ko. Sir, check sir. 1,000 lang. Estudyante pa. Dong, hali dong. Walay tag 500 diha. Kanang kulba pas estudyante. Naa sir. Kadyot sira kay akong kontakon ilang principal. Tay, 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 nakastebi complete karon tay kay ako raman tong gigukot tong jeep nga pasayruan. Gabinugo kang bayuta ka. Nga naman tay. Nganong di man taksi ang igukod aron mas dako-dako mo masave. Dong, kumusta naman mo sa imong uyab, Dong? Nga, lisod kayo tayoy. Di ko kay score kay ang panty niya dunay marka nga no entry. Dali ra kay na, Dong, oy. Kanang imuhang brief, markahi sa dog, police patrol. Akining mo apply kog trabaho, sir? Unsa may nabawa ng mga trabaho day? Kamao kamo type? Dili. Kamao kamo computer? Dili, pud. Kamao ka basad mahimog report? Na, ambot. Hoy, malisod ka na. Unsa man nga posisyon ang gusto mo? Kining, bisan unsa nga posisyon, sir, basta kay musulod. Dong Butsoy, Marika. Nga naman imong grado nga gagmay man kaayo. Ang imong Filipino, 67. Ang imong physics, 60. Ang imong math, 60. Nga naman may nalang na siya na yoy. Proud kaya puntaan na kay at least walay line of 7. Kinsa ba ito na ha? Gawas mo. Kung dito mo, gawas. Kaya ni mo niya akong sundang, Brad? Ay, ayaw ka pagkapili nga magdala kag sundang. Wow, ako'y panahon sa mga tao nga magdala kag sundang. Nakaya armas. Pulis ang gusto ko kanda na armas. Kanang pulis kay isog. Kaya sabay pulis. Hoy, pulis ko. So, Papusil ka? kanang sir. Salamat kayo nga naa ka, sir. Kanang tao, sir, kadalag sundang. Dakpa, sir. Dakpa.
Ba?